So hi guys, magutan ko og munggo. Nandiyan sa gulag gabi. Pwede man na. Ito, story time. Grabe silang gibati. Gahapon naman ko nagsugod og gilanat. Eh, bawa tungod siguro sa panahon. Nandiyan labar na sa uwi. Nandiyan. Wapo ko ninog tambal, harang giantos. Na ganina, ningon dyan ko nga maragdi naman dyan halos pa antos. Kaya grabe naman dyan sakit asang uwa. Nandiyan. Kuhan po ko, niinit ko ba? Nilantan ko, mild dry noon. Diyan dyan ko ning ginawa nga, nainom ko tambal. Gawasan ko. Bao. Karon magutan ko. Magutan ko kay Loy Pagangbana. Kuan na ba? Kapoy ra ba si paninda? Bitaw oy. Karon naglay na helium po dari. Gikan ko sa family house ganina. Kay nagkuha ko aliana. Paguli na ho. Pagapon na undang ag kuan tugtog na silingan. Kuan dari ka ng aliwarisan. Tidak. Aliwarisan. Magutan ko. Bitaw ako kay maluja kung di ko kakaugutan. Ano magisa ko og munggo sa bulan na gabi sa yute. Butang ano kuan. Isa man ni prituhon una. Ayun na, igisa. Diretso na. Igisa ra na una. Oh. Ija. Kanang bulinaw ha. Ha? Kanang bulinaw. Ihurot re. Ikaw. Katong nga roy. Nanamay ko niya, ibrito ko. Unsa man? Pinaka. Duwara ka mo? Kaya ang buwan. Kag kamong gay ka. Tapo yung ta. Jara magisa pag ko na daan karong kamong. Nagisaan. Dili ko. Paano na daan karong kamong gay na laman daan. Papa may kamong gay dari. Yun kayo na. Ako kay naanad dito ko kuan. Kanang magulay. Kay mura kog maludya og way gulay. Naghana ra ba jud kog labunon. Mura kog kanang trangkasuhon ba kanang nanakitang kalawasan. Nagpaminaw naman di ko mo kung natupatan. Ay, nagpaminaw ra man di ko si Jam di ko natuog mura. Taparan. Hindi man kuya di ipatan. Ay. Kaya na, magkagulay ha. Na, hala ka. Magansan hindi mo kautan di ay ma. Magansan hindi mo kautan di ay ma. Sakit. Sama? Dali ra masakit. Ang dali raman masakit patan. Yung kagulay. Sa kasakit patan. Nakatulog. Sabi niya kung patan. Oo. Ang pagi patan. Ugma, diop niyatan. Tawangan ko niya. Manglabat ha. Raymond. Raymond. Hala, bungol. Ha? Tabangin ko pang laba, ugma. Oo. Patan man sa nang di mo kaugutan patan. Dali raman masakit patan. Isa kasakit ay patan. Magtipid ko pa di mo undang patan. Kaya nandun ka na napatong nasakit ko patan. Oo. Paano lang yun? Bad ba yun?
Sa una naman to, masakit ko patan. Sayuti. Di picture ni Lola Rose, di ama. Hamas Lola Rose. Kita na kita ma. Isabay mo na kita sa mong cellphone. Kita mariluma. Oh. Isa pa. Nagulo nga di ka Lola Rose. Video ko li ramahan. Screen mo ni ma. Di, budyo ko li. Ikaw rin. Mo pa rin. Video ko li sa Lola Rose. Patan. Parang inita. Ay. Mga bata nga, uy. Mga bata, mahuli sa skila, naglabay, panglabugag, basura, ang lataran. Dali ra din ang masakit. Dali masakit mo ka ugulay ma. Mangta, kaan sa gulay. Kanang di mo ka ugulay, madali ra masakit ma. Nakataptan. Kanang di mo tukan na may dali ra masakit mo din ka ugulay. Hindi mo tukan baka masakit ma. Tama? Dali ra din masakit basta din ka utan patan. Di ba gaoy? No. Ako manggiko o mo kanang sakit. Masakit patan. Ang bisa doon cellphone mo. Lubat lagi. Pagpangita pa niya mo charger, ato mo charger. Bye ma. Nabilin sa Grusbay. Nagsipatan. Kami na. Dali ra day masakit ko basta di mo kagulay ma. Praise. Ang magatang mga kuwala ni. Mga siglanan. Pinangga din ko yung batan. Na magkakaw din laro kay Dari din ma. Ha? Magkakaw din laro kay Dari ma. Isa? Itang picture Dari nawa na ma. Umingita na ako. Wala po. Kangita na ako. Kay Dari din ay ma. Badyat gansoy ma. Hindi doon pagpilan lang ma. Alaman sila nato. Ano yung kauban? Dansoy. Kasi ang anak si Dansoy. Nagyati tata.
Paminaw ra man ko ganiha ma. Nga. Kung natuog mo. Patan. Hmm. Nagibatan. Ayan. Hindi na doon telepon mo. Charge pa yun. Charles, sabi, naminaw. Hindi man natubos o tubig patan. So guys, manihang utanon, munggo, sayuti, gabi, panakot. Dali pong butangan ng kuan. Gani na ah. Kanang bulinaw. Kuwang pa kong kamunggay. May kamunggay dari. Magtanong pa. Kuha sa kong kamunggay sa family house. Alam man ang i-prepare daan. Igisa. Manadami pa ni hapon. Mainom ko daling buko. Kay, kuhaan ko ka ng, musaw. Parang paita po gang ba-baoy. Mura ko giyuti ay. Kay busaw ko. Ano ba lang butong? Ninam kay butong. Ah. Patan. Ay, lasang gibati ay. Kanan yung betul. Yan siya madasa. Kuan. Dagan sagsud. Wala, wala is butong ay. Alam mo na. Kang kaday? Ang kagbutong?
Memon. Kangkag butang. Tan. No. Kangkag butang. Pwede. Dali. Butong, sabong ako ah. Naisabaw ko na rin. I love you, patan. I love you. Butang. I love you yan. Hindi pinanggang papa. Patan. Wow, ba't mo ulit? Ako, patan. Kan ka na rin? Mm-hmm. Kangkag butang? Hindi. Sabong ako ah. Bye. Adyo na hidanan. Hindi tayo naman. Ang gawas ko suga. Ay. Lami ka butong galing ka na busog no ko sanggikaan pa ni hapon. Mapanos naman ni ugma. Kasi paano ako, patan. Butong. Napagay tayo binignit dari wa makaon. Ating pandra grape. May patan na. Ha? Tilaw ko. Ikaw, bibilig may patan na. Ikaw? Kang ka dali ah. Ano? Kang ka? O ka rin ah. Hindi mo tilaw lang. Tilaw eh, ganito. Kami yung silpong mamawin. Ay, pangahanan nung ko. Busog ko. Lahan kong nainom nga tubig. Hindi rin meron. Lakaw ko kung ka makakabinigit. Naman pa ni hapon. Namidang binignit dito sa family house. Kali, pag sinilas. Hindi na gusto yung patan. Ito ah, ito mo ito ah. Ilang tan pa ko. Madyagali kayo. Binignit ah, binignit. Magpanihapon ka o binigni. Midnight snack ni. Dahil mo day oh, gamay na day. At Ano? kutsara may man. Dali. Sadyo man na niyapon. Lami man dyan na kasi rin. Ano yan? Ito na na. Dami. Iti ay masuro ko. Ngandoy nga na eh. Pangandoy nga. Sakit yung gihi. Busaw ko. Maimo ah. Na ideya. Hindi na ako makaan. Yung tilaw ra. Tilaw ka rin mo na. Naman. Yung makaan pa ka rin, di na. Ang tilaw lagi na. Hindi ko nung Hindi tilaw. man si Jagdi na. Kawin na lang yung cellphone. Ay, butang ka na. Iwak mo mga charge. Kaya di malasabot. Tanin suday ka kindi diya guys. Palita mo guys kindi guys. Ag mangga flavor guys. Diya guys. Ate Amy palit na guys kindi kay Lami Ate Amy. Adapted. Among gida. Kaya binamig budidi na. Ay mudidi. Mukhaon na di pa man di ay. Nagsigig hilak. Nana, di. Na. Na, Didi na. Dako nga nipol mo ni. Na ba kay gamay ng nipon? Naa. Palita.
Yutasan man ako siya. Yatid ko bayog maggabi ma. Ano naman giningaw na pagka? Thank you all for watching.